Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy ug Lola Hubag, itago na lang ko sa pangalang Landay. Usa ko kakahera sa iladong shopping mall diri sa Davao. 24 years old ug naay ka-chat sa usa ka dating app. Baguhay pa lamang ko aning maong dating app mga idol, pero daghan na ang ka-chat sa ako Pero isa ra jud ka lalaki ang akong napusuan. Itago na lang nato siya sa pangalang Robert, 28 years old. Usa ka salesman sa Cebu, mga idol. Moreno siya, tason, ug labaw sa tanan, chinito si Robert. Mga pila pa lang ni kaadlaw nga gasigig chat. Nakuha na niya ang akong kasing-kasing. Dili sa pagkinambog, gwapa manggug ko nga pagkababay mga idol. Kanang kinaingon nila, nga lami siyang bayhana. Feel good na ko, nagwapa ko, nga lamion jud ko. Kung si Robert palagi ang pasultihon, ako daw ang simbolo sa usa ka dalagang Pilipina. Magulat ko nimo ugma ha. Okay. Good night. Bye-bye. Bisiha gyud aning tumigan ako oy. Kisa tong ka-visi nimo? Si Robert, oy. Robert? Uyab nimo? Puhon. Ni, di pa day mo uyab? Mauganing puhon, no? Utok ba? O lagi oy. Asa man nimo na siya nakaila? Dili good, oh. Kani nga dating app. Dating app? Naku, my friend. Malamang sa malamang, di ra ikaw ang katsat ana. Kadto kay nag-good night na nimo, malamang, mabisi pa to sa iyang laing jubai. Ay, naku po mong bayuta ka, uy. Wadaan mo sa tanimog kalipay? Bruha, nagsultir ko sinuod no. Huwag masyadong dibdibin ang mga sweet words sa imong kachat. Baka maskam ka, my friend. Ayaw kong hilabdis akong kalipay. Bahala ka. Concern lang man ko. Tama ka, pero tama na. Seryoso to si Robert nako. So ayaw isipa nga daghan to siya ka-chat. Og iyahalan kong gibinuangan. Okay, fine. Bumang ka ha. Sure magyud ka kang way masuko kong manguyab ko nimo. Wala lagi. Single man ko. So wala gi masuko nimo. May noon kay way sa gabar. Yes! Kuya Tutoy og Lola Hubag, happy kaayo ko kay nagplano naman si Robert nga manguyab sa ako Pero samtang nagkadugay ang among friendship ni Robert, gibati naman noon kog kalibog sa iya mga idol. Kana bang naglibog ko kung unsa bagyod ang iyang tumong sa ako Kasayo ba nimong naghinuktok diha? Naunsa ka? Wala man ma. Unsa man? Nagkita na mo atong imong kachat nga taga Cebu? Basin og ipasurbe na nimong imong luna diha ha? Pataka naman ka mauy. Wa pa man ganito siya nang uyab sa ko May manang maklaro kay sos. Kadaghang mangingilad rong panahon na. Naglagot naman gani ko ma. Kay pila na kaadlaw nga. Wala siya nagparamdam. Asa naman ka to si Robert uy? Busy sa trabaho? O lagi, moment to yung giingon sa ko nga busy daw siya. Ug dito upod ka? Aptan og pila ka days, wa siya nagparamdam kay busy? Mao ganing naglagot ko. Hoy, alam na ka tirada ato. Way busy sa taong in love, oy. Laki pa imo nga mangita magyud nagpamaagi. Di na makatiis nga dili makontak iyang babae nga iyang nagustuhan. Kamo na ba? Mao gani,
Dili pa kami pero na-action nagkawala akong feeling sa iya ha, kaya wala siya'y klaro. Aw, di po man di ay kamo? Aw, may noon. Uy, pangitag taga Davao, uy. Layo ka itong Sibor. Kuya Tutoy, og Lola Hubag. Kay tagdugay man mo update si Robert sa dating app. Kanabang once na nablumon kayo siyang mutchat na ako. Kay lagi ko no. Sige siyag overtime. Ingnon ra ko niya nga gikapoy na daw siya mga idol. Kanang muraganig wala siya'y gana. So ako, dili pod kalikayang mag-overthink. Kumusta man imong adlaw ha? Ginang kang ikapoy ko. Di ay. Gikapoy jud ka siya. Or may ka-chat siyang laing babay. Maong wala na siya interest na ako. Murest ako ha. Sige, rest na lang. Gikapoy mangka ka. Mixed signals ang iyang gina-feel sa imo, girl. Meaning, kalibog na siya kung unsa bagyon. O nga nang maglibog man daw. Kay siguro, may lain pa siyang kachat gawas mo, ha? Ang ingon niya, nga lamiun daw ko. Nga gwapa ko. Unya mo chat pa siya lain? Siyempre, pinalagay patig-atig usulti, oy, para masud ka sa iyang bulsa. Sa dating app mo nagkaila, so di yun siya mahutdan og opsyon dito, o gawas ana, LDR mo. Malay natin, basin gani og sideline ra niyang dating app, may karelasyon pag yun siya. Unsa? Kuya Tutoy, og Lola Hubag. Wala na gyud ko kasabot sa kong kibati karon. Kanabang ginapa-feel ni Robert sa ako Nga cold siya, kay tagsara siyang mo update. Pero, naapoy mga panahon, nga iyahag yung ginapabati na ako, nga sincere siya sa iyang feelings. Og kiligo na pud ko, mawala na sad ang akong kalagot. Pero paglabay na sad sa pipila ka adlaw, mawala na pud og kalit si Robert mga idol. Maong makapangutan ako sa kong sarili kung healthy ba ang inani nga sitwasyon. If ever nga maging kami. Seryoso ba gyud ni siya? O maayo ra gyud sa sugod ang tanan? Palihog, tambagi ko ninyo sa angay kong pagabuhaton. Daghan kaayong salamat mga idol. Magpaabot. Landay. Maing hapon sa tuwang letter sender si Landay. Maing hapon. Maadjong hapon usab di mo din ha, Kuya Totoy. Og nimo pod my loves. Abril 10 na ta karon, adlawng Lunes, holiday. Hala sige pahuway usagin mo din ha no kay ugma back to reality na gyud ta aning tanan. Bueno, arita karon sa ato ang letter sender nga si Landay. Kining modern generation, kining technology, social media accounts, kining dating apps, mo na yung mga panibagong pamamaraan para magka-jowa ka, para magka-relasyon ka. Pero we have to take it into consideration nga kini mga taong kachat na to, busy po ni. Napo ni gilakaw, napo ni usahay problema, napo ni usahay kabisihan, unya lawas ra po'y kapitalan ni nila. So, but pasabo, we have also to consider the internet. Yes, kung why internet, di nakachat, di naka-communicate. Ang lawas sa tao, matod pa niya, gikapoy siya, wala na siya panahon mo chat ni mo, kay katulog na siya, consider it. Dagan kay kakinahanglan bantayan. Pwede nga mao na hinungdan pero pwede sab nga wala na siya gana sa imuha or luya siya sa imuha kay napod siya laing giganahang lain. Pwede nga inana. Ikaduha, kung seryoso na siya nimo, dili na nimo kinahanglang maghuwat pa diha sa dating app kung kano sa siya mo update. Muhatag na siya sa iyahang cellphone number, sa iyahang messenger, sa iyahang Facebook account. Kana kung seryoso pa na siya. Pero kung dihara inyuhang communication sa dating app,
malamang gatansya-tansya pa na siya kung seryosohon ba din ako sa landay o mangita sa kuglain or magbintot-bintot sa ko. Basig inana. Yes, sakto jud ka la. Bisan gani sa personal gani, kakuyog nimo, mas kuyaw. Mas kuan ba ka ng komplikado kay aktual lang inyong conversation eh. Aktual lang yung lalis. Di ka kabalo nga anong namugnaw na siya, gikapoy na siya, naba siya gibati lain, yung huna-huna, lain may gilakaw. Ano man yan ang mga butang, di mo ma-explain, bisag na ano mo sa inyong tungod. Di man ganin niya ma-explain, di man ganin mo masayran o maayo, nga naapa mo diha sa social media, naapa mo sa dating app. Lisod kayo, lisod yun. So kinahanglan, taas-taason pa ni mo yung pagsabot. Kung paminaw ni mo, down ka, wala na siya interest ni mo, pangitag lain kabisihan. Total, dili man na, kuha naman siya, tipak naman na siya. Kumbaga sa 100% naran sa 5% ang atensyon nga dapat imong ihatag diha. Because na kay mga priorities sa life. Mauman, pag-focus din ha sa imuhang eskwela o trabaho bakaha, kana siya kung interesado gina nimo mangita na siya way nga makontak ka, nga maila-ila ka sa personal. Kadool ra ng Cebu kung gustohon niya mo fly paingon dire para makita ka, para maipadayag ang iyang gibati diha nimo. Kana kung seryoso pa siya sa imuha. Unya parihas anang atras abante man, mo sweet karon, magparamdam karon, unya maghuwat na po kag pila ka adlaw usa siya magparamdam. Sige, ibutang ta ipadayon ninyo ang inyong communication. Pero ayaw kaayo dibdiba, ayaw kaayo seryoso ha. Makita mo po na sa tao kung sincero kayo siya, kaya manawag mo na nimo, mo update man na nimo, kumbaga dili na kakinahanglan mo reach out kay siya na mismo ang ga-initiate. Dili ikaw. Pero paminaw nimo, busy kay siya, ikaw na ang ga-effort, so kinahanglan balansihon po nimo. Kung dili nimo feel ang tao, pwede nimo siya prangkahan, pwede nimo siya istoryahan. Mangita kag personal ka relasyon diri nga tao to tao, dili to chat para ma-feel nimo kung unsa ang kalahian. Mauman lahir man yun ang karelasyon sa personal kaysa sa LDR. Katong chat-chat nimo, lingaw-lingaw ra na, ayaw kayo tinuda. Sakto jugala. Perfectly said. Salamat sa imong pagpadag sa Water Sender. Salamat sa pagsalig niya itong programa. Dear Kuya Totoy Lola Hubag, ay magkalimot ka bisyo. Like, share, follow sa itong official Facebook page, Love Radio Davao, Lola Hubag Love Radio o Kuya Totoy Love Radio. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always!